Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Hi mga kabutong. Hello. May buntag sa atong tanan. Nining mga orasaha kami aning lugar sa mo na to nga hatay pagatuan nga lugar nga ngayon pa sila mini tourist karon. Pero dili ni sa kalalasangan ha, dili ni kabukiran. Pero para atong makita ang tanan. Kita nyo ng dapita ka na. Oh, kanto. Oo, ang kita. Ano kanto? Ay, kanto. Asa man? Asa to? Wala itong atuon karon. Kan dapita, maka limita, butta. Para sikti kay nagdagdag siguro mga insekto di ako wala naman kayo. Tara, bibi. Marag i-abandona na siguro kayo dugay na panahon na magamit mo nang pwede na nagbuta kayo. Pero pwede na itong duolon kung na itong matanaw. Tara. Pero unang-una mga kabutong, tanawan ninyo ang view sa ito ang mini forest na naadiri sa isa sa lungsod sa Zamboanga del Norte. Makita ninyo ang mga punuan sa kahoy nga medyo dugay-dugay nga panahon kasi kita nyo naman nga medyo dagko na siya, tapos tag-as na po siya. Wala nga makita ni mo medyo murag sila pa to, murag mo labas ang imuhang panumduman pag makaabot ka ning lugar. Muning gitawag nila og mini forest daw kuno ni mini forest diri sa Zamboanga del Norte. Palibot ta mga kabutong gikan didto diha paingon sa kana kabutong paingon na sa Basakan. Tapos kaning mga lugar manay lang giingon nga kanang kuan kanang sana kanang delikado nga lugar kay katong Basakanan dito napita. Kuan kuno di lalom daw kuno na. Yung. Murag huyong siya. Tapos kato mo itong giagian katong naitulay. Murag nindot sa tanawon kay mga punuan sa kahoy murag buhi kay siya. Tapos daghan kay siya Tanawa mga kabutong. Kanang agyan ana paew na didto ang gawas ana katong nakita ninyo murag na ibangag sa ilalom katong tuwa. Gym na siya, gym. Ang sunod ana munisipyo na. Pero maabot niya unya dapit kabutong. Ato sang agtuon tong nakita to ninyo kato. Ato sang agtuon kadali para ato yung masinati kung unsa gyud na kadugayan na giabandona na nang dapita kay pigiri man daw kuno na. Diri aning ilalom aning mini forest. Tara. Mao ni giingon nga naa na gid ta diri sa pigiri niring ilalom sa mini forest. Tanawan nyo kabutong. Ang atop murag sa dugayng panahon nga wala magamit. Muna na itsura niya. Tapos ang ilalom makaingon ta nga pigiri gid siya kay made of hollow blocks tapos atong tanawon mga kabutong kung unsa gi style sulod kung naka-divide ba siya para masuta binato og pigiri ba siya o unsa ba. Tara. Tabi po. Kabutong mo ni itsura sa atong gitan-aw ganiya.
murag gid siya og kanang naang murag ato yung maingon nga murag pigiri gid siya siguro kay ang iyang porma niya mura sig nakakahon-kahon. Ayan mga kabutong oh. Murag maglikay murag mag-andam-andam ta sa tong kuan kay basi ata ka klaro basig na niya isawa dari. Naon niya halas ka puyo kay dugay na maging dapita. Makita nimo yang ibabaw mga kabutong oh. Ayan oh, makita mo. Tapos kanina naka-block siya nga isa ka kwarto. Excuse po. Kaning diring dapita po isa ka kwarto. Kana. Tapos kadto o pila ka kwarto daghan siya kabutong daghan. Dahil kanang tumuya diretso po na pa ingon ito sa basakan nga giagian nato ganiya. Tapos balik diri bandang kanan tuloy-tuloy diretso. Balik na po sa kakahuyan mga kabutong. Dirita. Sa laktod mga kabutong, katong panahon nga wala pa ko diri o bago pa na akong pag-abot diri. Kaning dalana mo ni agiana na mo. Kaning dalana. Paing na dito mga kabutong. Ito. Daray. Ano sa kabutong mo? Kaning mo yung agianan. Kana mo ni agianan sa una nga katong bago pa ko naabot. Tuyok na siya paingon di ato. Paingon dito sa balay. Tapos og moadto mi sa kuan, moadto mi sa merkado sa munisipyo. Kay mahal na kay pamasahe karon. Balik mi dari kabutong sa ana paingon dira dari ra. Diri ani kani paingon dito. Ako sa daha. Ya. Kana mo ni sa kabutong nga ari atong duolon. Tani mo mga punuan sa kahoy. Paingon dito. Ako paingon diari. Kana. O nanay ni Agi oh. Oh, katuganid nakita niyo kabutong na sa unahan na iniagi dito. Kana dito po na moagi sa atong giagian ganiha nga naitaytayan nga kawayan. Kana kay sa pikas nga side na kadiri mata ni agi aning naipigiri. Pero di agi apon ta moagi paingon dito nya. Kana oh. Tapos balik ko diri mo dikit tagamay diri sa kaning gingon ako ganiya nga katong murag na nakita niyo murag buslot ganiya. Mo ni siya gym. Mo dikit tagamay mga kabutong. Kita nimo kabutong oh. Mura siya og kanang playground nga kuan gindot siya. Mura kag og sila pa to mura kag nasa kuan. Mura kag nasa Little Baguio. Tanawa mga kabutong oh. Kita nimo mga punuan sa kahoy. Mga gagmay nga sagbot. Tapos green jud kay ang ibabaw. Kita nimo kabutong tanawa ang ibabaw mga kabutong. Palibot na mga kabutong mo na yung mga kahoy nga. Ug wala ko masipyat na sa mga aning mga kahoya. Naana siguro ni sa mga 30 or 20 ka tuig something. Asa dako ninyo? Kining kada ko sa kahoy sa una ga eskwela pa ko elementary diri. Aning lungsod sa usa ka lungsod sa Bunga del Norte kining kahoy gagmay pa kay ni. Diri mi mga agi ani kabutong kani. Paingon di ato. Kanang inyo nang makita kabutong kanang naay mga hollow block. Mao na siya gym. Pero murag di pa kaya na to maklaro. Ato pag yung duolon mga kabutong. Kung imo makita mga kabutong ang atuang pisto yata gihapon diri sa likod ani maong gym. Pan sa gihapon naka live gihapon kita. Uban si Madam Pe na mo akong himong Cameraman. Camera. Pinaka-center ng attraction kaning mga dapita kining mga usaha. Kabutong atong pangutanon si Madam Pe sa iyang istorya ning dapita diri nga murag sa akong paminaw karon ko puli sa kan diri. Madam Pe sa may mga matikdan ning dapita diri sa aning lugar. How weird. O ikaw kay ako dili ko dugay ko diri pero dili ko natawo aning lugar pero taas
nga panahon nga wala ko kabalik. Pero kung nabaguhan ko ng dapita nga kita pa rin mga nahulog siya o ganang tinuod nga na kabukiran. Pero otro wala ko dili ni Bukid ha. Mini forest niya dili na silungsod sa Butalak sa Buanga del Norte. Tingog ko. Oh, Kanang dapita o kanang naajug ka di arit kanang personal nimo nga nalibot ni di arit. oh. Yung kag pagkaanindot. Dayon kay dagko naman ang mga kahoy. Oh. Kung una-una nga pila na ni siya katuig nga kuan kanang murag almost pila may 45 years Kamino na old. ko nasa mga 20 plus na rin. 45 years old. Dayon di ari na pag high school nato, di ba? Oh, pero gagmay pa na ini. Gagmay na siya. Ibutang ta nga kuan. Wala pa sa to na sa mga 40 o 30 katuig na ni. 30 kapin. 32 o 35. Oh, basta mga 30 plus na. 30 years na. Mm. Grabe Mga ka ba? 30, butang ta 30. Oh, na. O mga 30. Mga na yung itsura oh. Nindot siya kayo putlon o kay himuog balay o nindot ug ano. Tulid siya, tungod kay standard ang pagkatanom. Tapos nakalinya-linya siya. Una nga ang iyang punuan diretso straight. Kung mo yung gamiton nga pangbalay, gwapo jud siya tanayo. Sa uman, basta mahimo ni kay di man ito ah. Tapos siya mga kuan. Kita ang uway. Mga uway no. Ang makahinumdum mo mga Himuog kumutong ratan, sa ratan da ratan. oh, sa mga bukid jud nga natural, real jud nga bukid na agi uway. Pero dili na apod. Itong dapita na uway di ato, pero mga gagmay pa siya pero nakasiguro jud ka nga uway gud siya kay tungod sa iyang itsura, sa iyang dahon, sa iyang lawas, sa iyang palwa nga naay siya mga tunok-tunok nga yun yung ma-identify nga uway gud siya. Diri nga butong dito dapita na diri tigasa pud mga kabutong naa po ni diri daghan. Murag di ko masayo ako masayo og ngano sa inungdan nga naabot yung mga kauyan. Pero nara po na kay dugang ba po? Na kay center of attraction diri sa Butalak nga wa na dili ang butang tag dili sa Butalak, unahan pa sa Butalak. Katong kuan na siya balay ni Yamasita, kabalo ka na? Naa ba na dia? Wala kabalo na. Wala ko balo na. Ug natay panahon ato na gatuon. Sige, mga kabutong tabayan ninyo kanang giingon ni Madam P nga Ugma adto na siya. Oh, na. Magko ko dito po mag-pressure ko. mga pagmuro ka sa personal tiga. Wala na daghan na Murag kanang lugar gikalkal na gikalkal na nila asa kay man dapita siya pe, Madam. wala ka kabalo day ana. Kabalo wala sa dapita na diri ra sa ako pero sa Buanga del Norte. Dunahan ikaw adto. Adto ka. Wala sa masayod nga kabutong pero ay mo kablaka kay magkahuman ani magkuan. Amo nang isunod nga amo nang atuon aron sa nara. Kita ninyo nga naagi day na nga Yamasita sana balay man siguro. Balay na yung masita. Madam, di mo ta mapila ng treasure madam kay Murag wala, dito daghan tingali sila dum o di ba to skilid. oh daghan naman kung nakita na nadunggan nga nag-apil-apil ng treasure hunting hunter sa bana. Murag akong nakuan nga murag mo ko nakita nga ni ang iswag murag ni kunhod man noon. Kunod. Sila pa to ni risiko man noon ang panginabuhi. Mo nga di na lang ato alam diha nga atong maduol atong masakyan unsa ka tinuod ang maong Interesting manggo siya nga kuan. talan-awon. Interesting siya nga history kay si Yamasita ba ito ko. Sa unang panahon siya nagdala sa mga sundalo sa Pasko. Mo lagi Yung leader. kay nung wala akong kabalo ka na particular gyud diri sa kung sa dito dapit ni mo o sakop gyapon na sa norte sa Buanga del Norte kay kanang gitawag nila triple S Triple is Syukon, Siraway, Sibuko, Baligyan Buanga del Norte no, diba? Particular kuan 3rd district or third district na siya. yes, first district ay third district ay first district dito Ipolog dapitan. third district tama kayo dito sa Tripolis. Second district Sindangan ito. Sige. Mga rito mga kabutong, ratal ninyo, ang tabayan ninyo. Kanang lugar ang giingon mo dampi. Inyo nang makita pinaagi sa aning among gihawiran nga ikaw, ako ug ang Butong Channel. Bye bye for now mga kabutong. May magto sa tanan. Bye-bye. Subscribe.